Kay mo pahiyom pa na to. Kaya giwian ta. Ay, pagkatawa de Gulyat, tiyaon ka. Nya noy. Saan mo talim bustipol? Labay ta lang ni. Ito na may mo gamit ani karon ba? Ang ngayon man is mga bumbiro siguro. Ay, bumbiro mo sa kini ka, wow. Ay, binuwang de Gulyat. Dako pa kini kagamitan ka, ah. Imuon taning souvenir. Souvenir? Oo, nagkakimtan namin eh. Ay. Ano na? Gusto mo ni Gulyat? Papil! Suwat man eh. Ha? Suwat? Oo, Mungkin na atong basahon. klaro ka. Oh, kaklaro ko ni. Kuha itong ispat, be. Basta sugaan lang, klaro ka ni. Oh. Kasayuran. Kasuwatan din ni Gulyat. Ako, si Don Andres Bernijo. Mukumpisal sa matuod nga ako nadato gumikan kang gut. Gut ni? Dili ba no'y kinisigot? Nasigutan naman ni nato? Dito gali sa baldi katong dunay litra nga ang baldi ni gut? Oh, Gut noy. Di ba nasigutan naman ni nato noy? Katong baldi nga ito nakitaan nga dunag limarka nga ang baldi ni gut? Gut. Sigot sa tanang higayon naghatag kanako og katigayonan. Daghang kwarta. Kay kini siya dili kasagaran nga kanding. Kanding kini nga engkanto. Nga sa dihang pikpikon mo ang iyang tiyan, mooy mugwa sa iyang sangpot ang daghang kwarta. Ah, Esteban? Kwarta? kwarta. Kwarta. Kanding nga malibang o kwarta. Esteban, hain makaroon kanding nga, no? Wa ka din ni Gulyat. Basig ni Arvin ni Slod lungon. Unya, mato na ng kandinga, ug madato na ta. Laliman ka budugod ug kandinga malibang og kwarta. Tanaw mo to diri ni. Bisag di basig di ay dali diri. Liman mo ko kag kwarta nga malibang kanding aw kanding nga malibang kwarta. Eh, tanawag may da Gulyat. Dili ada sa ilaw picture. Ah, sagpao pinunta na ning bukog ni Don Andres noy. Alihay lang. Wa? Uy, siya uban dia. Wa man diri noy. Dito ka sa nanoy. Kenapa kay kwarta na ni? Wan, ang itong baldi ha! Sos, May paikay na wa ano ka ang baldi? sa! Pero noy, kinahanglan pangitaon dito na to ba? Kay gino na ako, wato'y bilitong baldiha. Pero importante mo kayo ito. Di kito makita ang baldi. Isuti ka diya. Oh, may ako'y nagkawa ako. Ako may mong kasabaan. Pero, bahala na noy. Bahala ka sa tabang abot. Pangitaon tabi itong baldiha. Daan pagikot ang baldi ha, Gulyat. Nga kahit bulungan gito. Kay kapila ko lang tuling kore, wagin malupyak. Oh! Ang suwat na yun, Tiban. Ang bertong suwat na yun. Wa pa man na ito mahuman o basa, di ba? Ato di ba subasa? Suwat? Suwat ba? Mabato ni mo diya? Oh, gisuto mo sa imong bulsa. O diyan? Si Got og ang balde kinahanglang magakauban. Kung bisan hain kanila ang mahimuwag, way bisan usa kanila nga kapuslan.
Bisan kinsa nga makahupot ni gut og sa baldi usa ka bulahang tao. Kay siya mamahimong adunahan og magapuyo sa kabuhong og kaharuhay. Pas kang lamian, Tiban. Kung ano mo piksata kini mo? Bali. Piksat. Sigod sa ako na kong tunog, di yung piksat. Sige rin mo. Ako ang geng aksyon nag duk-duk sa bato gani. Paboy no. Kani tanan ako paliton, pero kana 1.20 lang ha. Lisod ka na. Mo rin Gusto piksat. na oy. Ikaw tanaw dito mga tao, pwede ba na piksat? Video. Video ka na himo. Basta ka na 1.20, gusto ikaw. Wala nito. Wala dito? Ka na, pagkapin ka na doon. Kada sige body di piksa. Kahit ka na niya mo, umot, kung saan yung baldi ha? Ang buhat siguro gini. Dapan. Nipis mo, na di mong pinsat. Amo ng balde mo. Hindi ka na Baldi himo mo, baka bako ba na ka ni. mong ibayaran? Mo bata. Ara, Mo, amo tao na. Hindi ka na himo na. Bago bayar ako. Bayar ako 2 pesos. Oh, bayad 2 piso ko sa. Oh, Bayaran na mo 3 mo. 3 ka dili ka na himo. Wa ka na. Ambil na mo, balul. Ilisan mo manok ko. Ayaw dili ka na. Wa ka ni kinahanglan gani ka. Negosyo. Pero mo, pila may palitin mo na amo lang ng ulian. Pagsaba ha, sikreto ni natundo ha. Unya na lang ta mo saba kung madato na ta. Musika ron nila mga mata. Tinuod na eh. Pagkawa gyud ako magdahom no eh. Pero, Tiban, Oh, ang kanding ba? Ang paris anang baldi, asa man na to pangitaa? yun naguliat. Wa pa man ito matiwas og basa ang suwat. Aw, uli no? Yarang suwat. Ayuhon tani pagbasa. Niti. Koy basa ni Tiban, bi. Kusga ha, Oh, larohag yung basa. sigot ang kanding kahibulungan dili mamatay ug way kamatayon. Lahi sa kasagarang kanding sigot adunay buot taas ug sungay ug dunay balhibo nga daw gituyo pagpintal kay nagsagol-sagol ang puti ug itom. Kinsa ang makapanag-iya ning duha ka butang ang baldi paris ni got. Kinahanglang magtipig sa sikreto may tungod sa kinaiya sa maong kanding. Kay higayon kaysa higayon nga ipanabi kini ang maong kanding dili na muhatag og bahandi nga mapuslanon. Kini ang kamatuoran nga akong ikabilin kang bisan kinsa aron usab makapahimo sa gahom sa maong hayop. Sigot ang kanding kahibulungan Don Andres Bernijo. Kita mo na? Di ko di pasaba. Sa ato pa, bisan kinsa bisag sinoy timoy pa, bisag ato ninyang asawa sila si Flor ug si Hilin, di kita to sila sultihan. Pero ang kanding lagi ni Tiban, naa na laging baldi. Ang kanding ba, asa man niya tao na to pangitaa? Apan sa suwat ni Don Andres Bermejo. Wa gid na ibutang siyang suwat. Kundi niya ibutang ang kanding sa dayon niyang kamatay. Bida sa tawhana, eh. Limot-limot man sad. Huwag ibutang pa to niya. Di ko ta maglisod ron, papagita sa buong kanding. Kung gibutang palangon ta ni Don Bermejo siyang suwat, kung niya ibutang ang kanding, yabaning gibilin siya mga parinti. Sayon ron ta kay Guliat. Wala kita tayo problema. May mong to na to, pangayon, no? Ato bang paliton? Di dato ng taron ta. Ang maayo na Tiban ay, subayo na nato ang tanang parinti ni Don Andres Bernijo. Simple do ato, Bernijo. Bernijo. Mangutana ta sa iyang parte sa iyang kinabuhi ba? Kani atong buhi pa siya. Ug labaw sa tanan, parte sa kanding. Gusto. Gusto ka to, Guliat. Subayon to na to ang iyang mga parinti. Siguro nahibaw ginihain ang maong kanding.
Ug sa ingon niya na, maggamit na nato ang balde, ingon man ang kanding, ug madato na ta, di ba? Oh, di ba? Giingnan pituti ka. Oh. May. Wa naman din Ninoy. Biniro mo dito. Amo tong kanding nga. Nadungog na to ang iyang tingog mo niya garon naman din eh. Bisag, bisag ako Noy. Musa mo na! Oh, lat. Ditawag tas kanding. Ay, oh. Hindi timos. Ya, balik tas agi. Ana? Dito, eh. Di lagi lang nin. Manahin lang lagi ta. Yang tao man na, masuko mo sa tatay. Ito dito ka, hiingon na to dito sa nanay. Ulit! Berika! Berdiri! Ano Noy? Nagkading. Dili kanding. Si Flor, si Hino. Unya, usah mo na ito buhat na ni. Go! Unya, ubanan na to sila. O sige! Ni mangita mo matas kanding. Namay mo pala bihon. Si Flor o si Kanding? Ah, gusto sa no? Alala ko Flor Noy kay wala ra bilay nga gayon di na ta bumisita sila. Kay gidunat inter na ta sila. Ubanan na to sila sa sapa. Unya, idiga na to ang atong nag-urus-urus nga pabati ngadto nila. Di ba Noy? Tara. Tara. Let's go! Let's go! Day! Uy, si Tiban, nagsigulyat. Tiban, gulyat. Oh. Asa man mo? Ah, Asa masad mo? ug asa mo adto sa mi. Bitaw day. Mukuyog ta man ninyo. Kana kung pwede. Manlaba din mo. Wala, talsam lang ka na. Si Flor lay akong alsahon ay. Kung mukuyog mo, ayaw lang mo pagdugay, Tiban, ha? Basig dunay makakita na to niya. Sumbong niya ni tatay. Ah, Daylin. Bahala na kasabaan ming tatay nimo. Pero ang tuso lang na namon tanan. Total, karong umabot nga adlaw basta makita lang na namo among ipangita ay. Buhong ginmus tanan. Kaya sa man nagipangitan ninyo, gulyat? Ah, kanding lagi. Kanding ba? Kailang kanding? Good. Kanding? Pila ragoy halin na ng kanding. O, pila man ka mo kanding inyong gipangita. Usara day. Kaya usara may kanding sa bukid. Unya, mabuhong ka amyan ng usa ka mo kanding. Ah, basta dahilin. Makita raman niya ninyo. Siguro lagi ni. Tana, mula ko lang tayo, Linoy. Tana, hindi gulyat. Lin. Ako lay daday. Lagi. Ako lang good. Lagi. Ako lang lagi. Ako na Ah, ikaw lang ako masahon ni. Lin, maligo ka kay lugod ni mo. Babaday! Ay! Tura ka dito eh! Ay! Inay. Unoy! Kaya muwa pa din kalin. Ay, hindi na balik sa lipot ka mag-uling ng kanding. Inay. Unoy! Nawa ang kanding! Ay, magkaulit. Kibulungan! Oh! Uy! Sahay, di ko makasabot anong tatay. Basta bitaw ko. Mayroon siya nga, papadayon nun tanya pag-eskwela. Niya ko sahay, mayroon siya nga, di na lang tanya papadayon nun. Kung saan masab nga maghuna-huna, utro masarang huna-huna, God, gusto unta ko ma-eskwela. Uy,
Kanting mo.